Hayigsoon mayong adlaw or mayong gabi, another day and kanang opportunity nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa imuha karon. And ang akong i-share sa imuha karon nga word of God. I know nga nadunggan nimo kini it because nabasa guro nimo sa Bible or nakita nimo sa mga video sa social media. But i-rewind or i-recap lang nako ni siyang story tungod sa kanang kamaayo sa Ginoo. And ang akong i-share sa imuha karon makita sa Lucas chapter 15 verse 20. Ana siya nga busa milakaw siya og mipauli ngadto siyang amahan apan layo pagani kayo siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya, naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Kini nga passages about ni siya sa kanang prodigal son, no? Ang situation sa prodigal son, ang story ni ana gigamit ni Jesus nga kanang parable. Nay amahan nga duha ang anak, then ang igsuon nga anak kumbaga gihatagan siya kanang kwarta ba, tapos ang kato nga kwarta gisayang-sayangan niya, in short giusik-usikan niya. Basta moto ang kanang giingon dire naggamit ni Jesus nga word, giusik-usikan niya ang kwarta tapos naglangyaw siya. And tungod siya kanang paglangyaw dagan kayo siya kanang mga naagian it because kato nga kwarta dako siya value, so nga na ang kanang giingon dire. But ang iyang ginabuhat basta giusik-usikan niya and wa ta kabalo kung unsa ang kanang ginabuhat niya sa kato nga kwarta nga gihatag sa iyang amahan. Either mo adto ba siya sa kanang bar or kanang sa mga dili maayo nga binuhatan, basta kanang kato nga kwarta nga gihatag sa iya na hurot. And tungod sa kanang paghurot sa kanang kwarta niya, niabot na ang kanang kagutom, no, sa iyang kinabuhi. And ang iyang kanang ginabuhat, nangita siya og kanang pamaagi or way, no, para makapangita siya og kanang trabaho, no, para mabuhi siya. And tungod kay nakakita man siya og kanang trabaho, sa katong nga trabaho kumbaga dili angay sa iyaha, no, it because ang iyang kanang papa or kanang father is kanang naay kaya, kumbaga masustainanan niya ang kanang panginahanglanon sa iyang anak. But unsa niya kanang ginabuhat, kanang nangita siya og kanang pamaagi aron mabuhi, pero naadto siya sa kanang trabaho sa kanang pag-alaga sa baboy, no, tungod sa kanang pag-alaga sa baboy, no, kanang no choice na lang siya it because kay para mabuhi siya mangita siya kanang pamaagi para makapangita og trabaho og mabuhi. Ultimo sa kanang iyang kanang pagkaon, no, maglisod siya it because about sa kanang situations niya. And later on na-realize niya ang iyang kinabuhi nga dili man ko angay sa ngingani nga trabahoan it because ang akong papa mao niya ang kanang kabtangan, kumbaga naay kaya nga makasustain sa iyang kanang gikinahanglan. And tungod kay na-realize niya unsa iyang ginabuhat, niuli siya og nibalik sa iyang amahan. Tungod sa iyang kanang pagbalik, nakita siya sa kanang amahan niya, no, and kay nakita man siya siyang amahan sa layo, unsa giduulan siya sa iyang amahan og gihalok siya. In short, ang iyang amahan gidawat siya. And tungod kay gidawat siya, naghilak pagani ang iyang amahan it because namingaw siya sa iyang kanang anak. And tungod kay namingaw man siya, naghatag siya og kanang mga
preparation para sa iyang anak nga atimanon siya, like hatagan siya og kanang lamion nga pagkaon sama dati nga pagtrato niya sa iyang anak, no? And after that, gidawat pa jud niya ang iyang kanang anak, bisan katong anak niya, no, gihatagan niya og kanang sakit sa ulo ang iyang amahan. Pero unsa ang kanang ginabuhat sa kanang amahan niya, na siya kanang patience o ginadawat pa jud siya bisan sa kanang ginabuhat sa iyang kanang anak. Kana nga parable about sa prodigal son, kung ato na siyang reflect sa atong kinabuhi, about po na siya sa kanang life nato sa Ginoo. Usahay ang atong kinabuhi na hilayo sa Ginoo tungod sa ato ang mga sala. Ang tungod kay nahilayo man ta sa Ginoo, muulaw ta makikistorya sa iya ang atong ginabuhat, nagpalayo pa noon sa iyaha instead of kanang muduol pa jud. But later on, tungod sa kagahi sa atong ulo, na-realize nato nga ang atong kinabuhi without God is useless. And tungod kay na-realize nato, nibalik ta sa Ginoo, no? Unsa ka ng kalahian nato sa Ginoo? Ang Ginoo andam siya modawat sa atoa bisan kanang gihatagan nato siya og kanang sakit sa buot ug sakit sa kasing-kasing tungod sa kagahi sa atong ulo, pero kanunay siya andam modawat sa atoa